Sayo kay si Kuya Amay limpyo sa mga tubig kay murag na idagat ag amo ang beranda. Naabot ang dagat sa among beranda. Kada sa atong kusog nga uwan bay, gabi tong kusog nga uwan no. Okay, para init karon mauga na sad na siya. Ug mag-uwan karong gabi na sad ay gahapon day to gauwan. Unya na additionalan pagkagabi mauga na siya karong adlaw. Ini kauwan magtaob na sa diha. Good morning mga flowers. Very good der ba kay ni bay tanawan ning ato ang Panama nga pula bay kay daghan na kay igsaha bay. Wow. 1 2 3 unya nay ika 4 pud sa kilid 4 nakabuok saha sa tuang red Panama. Very good kaayo. Si red suksum panaha na in town suksum kay aron makaliwat na ta suksum. Ug si pink Panama kay nanasay duha ka buksaha si pink Panama. Yehe. Chandang. Good morning Chandang. Ikaw pud Chandang, panaha na pud Chandang kay gwapa kaayo baya pud ka Chandang. Chandang ha, pangkuan na. Si Red unya mani kay dugay naman ni siya. Uy, wala pa man nakapanaha. Ikaw pud Red unya mani sunod. Panaha pud Red unya mani. Ang atong pink Legacy. Good morning Legacy. Good morning Legacy. Ug ang ato ang Stardust Survivor nga Stardust. Good morning Stardust. Good morning Stardust. Okay pa ni imuhang kuan. Ato ang Red Emerald. Good morning Red Emerald. Red Emerald, good morning. Ug si Laksap, good morning Laksap. Good morning Pink Panama, good morning. Happy kay ni sila guys kung naay kuan. Magsigig uwan kay bugnaw ang panahon. Pa sa ubos. Nangadaot gini ilahang kuan guys. Oy, nangadaot ilahang dahon. Kani ba si Red Emerald? Tanawa guys, si Red Emerald ba kay naglibog ko kay salingsing siya. Kana ba so na siya ubos. Unya diri napud siya kaming nga mugawas nga ubos siguro na siya. No, naamay nitipas niya unya ni salingsing man lagi siya oy. Good morning Boxer. Kani pud si Boxer guys kay dako-dako na sad ni siya saha guys. May gani kay wala ni siya naapil og kadaot. Kani bang uban ba kay mulata ra gyud kalit ang ilahang dahon para ba ani ni Big Roy ba naglibog jud ko ani nila kay kani mukalit lag kalata ba ilahang dahon. May gani iyahang saha o kay wala na kuan ni na natakdan gani ang iyahang kuan di ay usa ka dahon sa iyang saha ako ng putlon karon.
Nga o. Dara ay ingon ani ba o comment bitaw mo guys og kinsay nagbuhi ba og mga aglaw ni Mas nganong maingon ani man ni siya uy mura man siyang malata. Unya unsay tambal ani guys, please comment down below kay aron makahibalo sad ta guys nga kuan unsay sakit ani niya ngano ni siyang malata. May gani si Red Emerald o kay naulian. Wala na taon nalata iyang mga dahon. So palihog ko og comment guys ha kung naamoy nahibaw-an og unsaon ni pagtambal ingon ani. Kani ba o kasagaran kay si Big Roy mao ilahang giatake. Kani ba o nga ni si Big Roy mao giatake gyud. May gani kay wala ang uban. Wala tong kuan medyo mahal-mahalon nga mga kuan mga buwak. Si Yumi, Yum nigawas pod si Yumi og apil pero wa na mo padagan-dagana guys kay basa ang kuan. Basa ang semento kay bag-o pang gisilhigan unya dagan-dagan na siya diha. Musod dito sa balay mura tag basakan. Yum, good morning Yumi. Good morning Yumi. Ina, hi, good morning. Hi, good morning. Yumi. Yumi. Good morning Yumi. Sus, pakugos gid siya. Nindot atong bugimbilya pura buya guys o kay ni bloom. Imo man kung pakuyaw-kuyawan. Tuok kog dako. Ang atong orange nga kuan orange nga bugimbilya ug ang atong fuchsia pink nga bugimbilya ni bloom gid ni sila karon kay sige uwan. Naasad kay red nga bugimbilya gagmay ni siya og buwak. So nakabuwak na sad siya guys. Then ang ato ang yellow orange nga bugimbilya namuwak na sad siya. Hi guys, ug hi mga kaate. Welcome back to my channel. Today is Sunday, February 13 guys. Karong adlaw naay mo anhi dinhi sa atoang balay kay atoang ipaayo ang atoang TV. Kay tan-awa ang atong TV guys kung atoa siyang pasalidahon, hanap gyud siya. Unya maayo kay ang katong gikontak nato nga moayo sa mangayo og TV, makalugar karong adlaw. So atoang paarion kay aron maayo na niya to ang TV guys, di na hanap tanawon. So atong giandam ang uban natong gikinahanglan guys kay kani manggod nga TV atoan ni siyang gamiton kung mag video kita o magpasalida ta og mga movies sa atoang USB kay wala man ni siya antena. So kung atoan ni siyang pasalidahon og ordinary nga mga channels dili ni siya mosalida. So mao na nga ang gamit gyud ani kasagaran is kung mag-video kay o mananaaw og movies. So ato siyang giandaman daan og player kay para inig-abot dinhi sa mga layo og TV guys, iyahang magtan-aw kung unsay sakit sa ato ang TV para dali ra niya ma-diagnose kung unsay iyahang buhaton sa ato ang TV. Nauli na ang nitan-aw sa ato ang TV guys. Natanaw na ang ato ang TV guys, unya ang iyahang diagnosis kay
LCD board ang daot sa ato ang TV unya wala lang giukab karon kay wala pa may shipment karon kung i-order ang katong pisa nga kinahanglan. So kung mabalik na ang shipment sa ilahang orderanan kay ang Shopee wala pa may Shopee ron. Kung mabalik na ang shipment kay naman sila suki nga orderan didto, iyahang balikon kay para tan-awon kung unsay number sa pisa anha pa ma-order. So dugay-dugay pag yun guys kay madugay pa siguro mabalik ang shipment diri sa ato tungod sa bagyong Udit. Nag-prepare si Kuya Amay guys og lunch para sa tuang mga 4 babies. Lami kay silang sudan guys o kay salin gikan sa Fiesta. Kani siya mao ni lami tuslub-tusluban nato og kamote kaning kaloy-koy may tawag ani basta salin-salin sa Fiesta. Kauna si Lucas. Sama na kas timi-timi man. Kuyog si Yumi guys o maghatod og pagkaon ni Creamy og ni Makoy. Kaon si Miming Yum. Ming, as Miming suot sa karton oh. Miming, eat na ka Miming. Anong sige kag saba Ming? Naa si Miming sa kuan. Naa si Miming sud sa karton. Kaon na diha, gahapon na jud ka sige saba. Awa si Yumi, kuti-kutihan pod si Yumi. Kuti-kutihan pod si Yumi. Ali Yum. Nibisita ka nila Yum? Hayom? Kaon na mo Creamy, Makoy. Gibisita ni Yumi si Creamy ug si Makoy. Gilimpyuhan usa ang ilahang cage kay nalibang si Makoy sa sawg. Atong tanawon si Miming guys kay hinggawas na guys o namiwod. Miming! Dili man ko mangunsa. Nganong mahadlok man ka? Ayaw sulod balik sa karton. Ayaw balik sulod sa karton Ming. Kaon na diha Ming. Miming. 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 Kaon na diha Miming. Sumaunay balay ni Miming guys o kana siya. Balay na ni Miming. Una asay balay si Miming. Pangagay ha. Naman tagay. Naantag spaghetti guys. Ang atong spaghetti guys, okay na lang nahibilin. Ato aning tiwason karon o kaon kay aron hugasan na ning sudlanan. Hurot na gyud sinaw na guys. Ato na ning hipuson ang sudlanan unya.
Coke na. Pan ba? Para ba ang hika rin? Atong pamahaw guys kay alas 10 media, 10:30 sa buntag. Yawa tay paniudto. Karon kining ato ang kaon, snacks na ni dala na ning paniudto. Parisan na to og First Sprite kay wala na may kuan, Ang tubig. wala na may Coke. Sprite. Ano yung Coke? Coke na yun. Gas. Ang atong pa napalit tayo ko ang napalit na to ni sa Julius Uy, grabe. butterscotch loaf. Hindi na sa kinahanglan og sandwich spread kay butterscotch naman siya. So na siya ingon ani guys o nga kuan. Unsa ning orange? Unsa ning orange? First gas. Ata na gikan ang butterscotch. Ngay. Ano kasi naisip? Ngay. Ang ato ang spaghetti kay magkadugay, magkalami. Kaya ang iya siguro ang spaghetti sauce ba kay ni hunog na utaman, ni tuhok na utaman sa iyahang noodles. Mao ni siya nga moingon ko nga nagkadugay ang spaghetti, nagkalami pud siya. Na si Lucas ni Na si Lucas guys o gaatang kay namasin nga tagaan na kas o wa kasawo. Ano naman nga? Aman. Nabukag ang Ayan, dito. kanang ali. Ano naman ulo yun? Ulo. Bukang. Langga, oh, langga. Yung. Mana siya mukha gusto?
Gaayuso sila kapot dito no, speakers kay Basta. ano man ka sabak-sabak man ang sim. Ano naman sila sa inyo mga ulit? Ano naman sa ulit? Aka ng balaya. Ano ba ang ulit? Ay, ayaw ko. Ano, guys? Pastas. Ano, pastas? Anda. Ya, busog na. Paniod to na to. Suol na ko ang sakit, guys. Sakit sa baboy. Kung magkaon kay matug. Higda-higda na tag kay suol na ato ang sakit, guys.